everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Dili mayo nga magpadako sa kong pagpati. Kinahalan nga suklan ko kini maong tentasyon. Misael? Oh. Nay, ito alya diha lagi pa ang general, no? Oh! Naagli na. Palihugog na na, Ruby. Oh. Ha? Sige na, please. Kadit. Ako ihato diha. Salamat. Galugi ka nga magpangamay magyud ang tentasyon. Diara ang toalya. Dawata palihog. Oh. Kinindot kinantanahon. Hey. Ngano day ka? Palihog dawata na yung toalya. Akong gitonol. Wa ka mo tanaw na ako, pero sige ra kag pasiplat. Naunsa day ka? Klina. Klina. Misael. Ikakos ko na mo. Misael. Babae ko. O lalaki ka. Parehas ng duhangan na asay pag kinahanglan. Kita lang duha din eh. Huwag ang bisan unsa nga gusto ni mo buhaton ako. Klina. Klina. Kaksa ko. Sige na. Ako na ko, Misael. Imo na ko. Bukaw kini mo nga akong pagkalalaki. Nasusud sa payag. Ako na ko, Misael. Imo na ko. Klina. Nabuhian ako kalit ang baso. Ug maayog yung pagkabuak. Ay, nga naman ko. Ako pastilan! Nang, Gusto mo ka nang nikagay sa salon! Ay, alina! lagi nang uy. Kalit man lang na akong nabuhian ng butsyang. May yung pagkapuskay nang. Ah, bebe, padaplen kay masamad ka unja! Ay, ako nang ipuso ng mga buak nga bildo, bebe, pahawa! Palihog ko anak nang ha, ng butsyang. Na ako ramay, bahala nga mo ipos, lagi ni Ana, inday! Misael. Pasensya na gid kayo ka. Babae ko pero murag ako mo ay nanintal nimo. Klina. Nauwaw ko sa akong gibuhat. Klina. Sakto kasi mong gingon ka kanina. Na kita'y panginahanglan sa usa-usa. Misael, Sorry sab kayo nga wa ko makapugong sa akong kaugalingon. bati kong pagkababae. Hugaw ko og kagahapon. Aba na nga akong kasing-kasing. Dili na ko mapungan nga ikaw mo iyang piliyon. Kalimtan na katong tanang pati sa imong pagkatao. Ug ang hugaw nimong kagahapon. Misael, hinaot nga sa akong gihimo. Dili unta ko nimo ipagkaubos. Babae ka. Busa angay kang respetuhon. Ako pagid mo ay nangita og motibo para mahitabo ta. Kasabot ko nimo. Tahor gyapon ka. Nga na ipanginahanglan niya ng butanga. Sama na ako. Mao nga nahitabot ang tuha. Kaya nagpaanod man sab ko. Misael, Nga nung kinahanglan pa magyud nga mahitabo ang dili angay mahitabo. Tali na mong duha ni Klina. Nga nung pamagyud. Mahal na ko si Alia. O sayot ko. Nagimahal sab ko niya. Usa man akong nabuhat. Nga luwa ako makapugong sa tentasyon.
higugmaon ko. Ewa maganda ko mabati gikan niya gayang gilitok ang mga pong nga gikahinaman ko pag-ayaw nga iya untang isulti. Dito ra gadi ay kukutob. Nginatintal ra gadi ay siya. Madam Jane, gikasulti ko na sa phone ang atong contact. Nga taga-intelligence. Oh. Anya, unsa na ka nabalita ha, Medyo Gaspar? Kompirmado. Nga ang skwadro. Mao'y nibulabog sa dakong transaksyon kagabi. Unsa? Bangag sa ilong. Nahulot og kamatay ang atong mga sakop sa Markang Dragong. Og mausab ang mga bato sa sindikato sa INSIC nga si Mr. Gabino. Agad-agagan ko walta sa Mr. Gabino? Nakuha ba sa pulis ni Lispondi sa mao dapit? Wa, Madam Jane. O sa wala? Ha? Ako ka na diligtawat ang nagkatalungan! Ang ito si Case, uban sa mga epiktos nga nipasad sa kasada, maulang ang nirecover sa mga pulis. Ako ka na kontak sa insect. Kana Mr. Gabino ang... Gabino ang... Mao ka na. May mong nakuha sa skwadro ang ito si Case, nga puno sa binandol nga mga papel di bangko. Og mahimo sab, ka na-recover kini sa niresponde nga kapulisan. Apan wa nila kini gideclare. Kabisado ko na kayo, kanaglasihas modus. Tungod kay taod-taod ako serbisyo, Madam Jane. Kanada ko alkanse. 13 milyones pesos kay siya po ang produkto na napalpak tungod sa eskwadlo. Kaanugon sa 13 milyones, Madam. Bangag sa ilong. Daw gipadpad sa hangin ug dayong kahanaw. Ako ka na gusto ha? Pangita gayot ninyo eskwadlo. O kunya, patya! Mayong pag-abot may Sarge. Salamat, Sir Mart. Balik ni sa ko, sir. Daghan ka nakatunan o nadugangan ang imong abilidad. Maugid, sir. Tana sa sakyanan by Sarge. Okay, tana, sir. Sir, unsam day update sa mission nila ni Squadro, sir? Naagmalampuson apan tuaw na sila laylo sa usa ka dapit nga ang eskwadro lang mao nasugito. Andam na sa kay kumualaga sa krusada, sir. Nalipay ko nga nakabati na ng mga punga gikan kanimo by Sarge. Gamiton ako ang nakatunan training dito sa Manila, sir. Salamat kung mao ka na. Salamat yun kayo sa imong kasibot. Giday ko ikaw by Sarge. Salamat sa Diyos ka na uli na yun mo din eh. O ma, dili sa dali mga mong yagian nga mga kalisdanan ma. Gani nasamdan gani si Glina. May gani kagamay ra, tapsing ra. Ay, pastilan, uy. Maudi ay nga nilahos sa tugsod iyang lawak sa pag-abot ninyo. Tungod sa nahitabo na mo ni Misael. Dili na ko komportable nga makig-uban niya sa among misyon. Misael, nakakulit ka na nga rin sa akong kasing-kasing. Dili tingali ko makadawat kung pananglit. May ikarelasyon siya nga laing babae. Ay, gimingaw man ko sabay, Misael. Manangit unta ko nimo nga modalikti at bisag kadilot lang god. Ma, sabtain taon ang sitwasyon. Pero, na... Naibaw ka. Nga ikaw puntarian ni atong kagaw nga Major Gaspar
aron siya makabahos nako. Ay naan naman ka si Sarge. Magpaupad lang ko niya, be. Bisag kadiyot lang gud kaayo. Madibi. Uy, mao ba? Gahi kay Guho eh. Gusto lagi ko na siya nga modalikat sa bahay kay gimingaw na ko na siya. Mas maayo nga imong gipugnan. Kay peligro kayo. Mitukar ang kagahi sa usa kong inhan. Sabta lang. Dili ba? Nga sa sinugdanan pa lang, supak man gyud unta siya nga mobiya sa iyang bahay. Pero, imong nakumbinser tungod sa iyang seguridad. Oh. So, dili lalim sa iyang bahin nga nalayo siya. Gimingaw na tahon siya dito. Basta kay dili gina ko siya tugtan. Bisan og modalikit lang siya dito. Kay naglaroy-laroy ang kagaw nga major. Husto ka. Kay dili na to mahibawan kung unsay naa sa sud sa utog atong kagaw nga Major Gaspar. Tuod ay. Wani si Sir Mark. Maayo noon. Aron mahatag nato niya ang usa ka attache case nga kwarta. Basta sira, okay ra bitaw nimo nga di kumuban nimo. Okay ra ba, Sarge? Ang ako man god nga makabantay ka din sa bahay. Bitaw sir. Palihog, ayaw hatagi og higayon ang kaaway nga makahimo og dili maayo dinhi. Labi na gyud sa akong unika iha. Makalaom ka, Sir Mark. By Sarge, nadugangan ang imong katakos ug abilidad. Gamita ka na sa minaayo nga paagi. Sir. Mahimong mawa man unya ko ning kalibutan na apan naa ka. Si Misael og Siglina nga makapanalipod sa akong bugtong anak. Ay sa pagsulti na sir. Daghan pa sa kao ginabuhi sa mga inosente ang masalbar tungod sa krusada, sir. Daddy Mart? Dad? Oh, Dad, naano sa pasakyanan sa gawas? Ug may migawas nga usa ka tawo nga armado. Ako yarong kung kinsa man na sila, Sir Mark. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.